Ang buntag adlaw Huwebes, January 15 magisunan 2025. Mahaw tano, pure nilaw oing kalabasa, way sagol, luya lang og Bombay ang asin. Mao ra ni. Unsa man ni? Mao ni parusa ba ning kitabuha? Kaon lang tayo na ani no, nya naman tayo daghang sudan wala wa. Antos ang taan no kay sugo sa kapalaran. Bitaw di lang yung patinta lang no sa tan-aw lang ko ani. Oh, ini pinadala nga ipakaon ako kay silbing singana bring house. Yan saong ni. Kaon suwayan to kaon kuno gamay be. Yung ana lang gyud. Lagi hadlok mo yung ani ba. Paita. Sino lang. Saon man ni, kanil na ako no. Sama ug kamoy pasultion. Sa may lami anak karang ng karne dia o kaning lawoy nga kalabasa. Kikaon na gamay ko no be. Tilawan na to arang lami agi rin na anta. Si ato sa na isit aside ba karira itong pirming kanon no daghanon. Okay magsuna no. Daghang salamat sa inyong pagtanaw. Mayong adlaw nga tanan. Bye. Happy Pista Senior pohon. Ugma. Sunod ugma dai sorry.